San Jose, matarong kagayon, sa imong kinabuhi, santos nga matuod. O Señor San Jose, nakita kang takos, kangalang magbalantay sa bata nga si Jesus. O Señor San Jose, esposo nga putli, sa inahan sa Diyos, putliun mo kami. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Taliwala sa COVID-19, mudangop kita karon sa langit ng Amahan. Kinsa mipili kang Señor San Jose, tao nga matarong, nga tigpanalipod sa bugtong anak sa Dios ug espuso sa bulahang Berhen Maria. Isip mga deboto ni San Jose ug mga sakop sa St. Joseph Cathedral Diocesan Shrine sa Diocese of Butuan, mag-ampo kita ni ining novena sulod sa atong mga panimalay alang sa pagpangandam sa umaabot nga kapistahan karon Mayo 19, 2020. Mag-ampo usab kita alang sa mga frontliners, mga opisyal sa lokal ug nasudnong panggamhanan ug alang sa tanan nga naglihok ug nagsakripisyo aron masumpo na kining COVID-19. Magmalaumon kita sa Dios nung kaluoy ug sa pangama sa atong patron. San Jose, panlabani kami. Alleluia, alleluia. Dinasig sa pagtuo ni Señor San Jose, patron sa Katedral sa Butuan. Ato karon ipadangat sa langit ng Amahan ang atong mga katuyuan. Mga muyo kita sa kahilom. Langit nung Amahan, gimugna mo ang tanan sa sinugdanan. Gigasahan mo kami sa Espiritu Santo, ang Paraklito. Tungod sa imong dakong gugma, gipadala mo kanamo ang among Ginoo ug manuluwas nga Hesukristo. Mibuot ikaw, langit nung Amahan, nga ang imong bugtong anak amumahon ug panalipdan sa usa ka tawo nga matarong, si Señor San Jose, ang ama-ama ni Jesus ug esposo ni Berhen Maria. Langit nung Amahan, si San Jose wala dayon makasabot ug makatungkad sa imong kabubuton. Nahadlok siya, nagduha-duha, naglaraw sa pagpakigbulag kang Berhen Maria, kinsa nagsabak na sa lalang sa Espiritu Santo. Si San Jose sama kanamong tanan, mahuyang ug tawhanon. Apan, nagmatinumanon si San Jose sa imong kabubuton o langit nung Amahan. Gilig-on mo siya sa imong panabang, kaalam ug paggiya. Gipangasawa niya ang Berhen Maria ug giamuma ang batang Jesus. Nagtahod kami karon ug nagdaig kang San Jose, patron sa Katedral sa Butuan. Siya nga gisaligan sa pagpanalipod sa tibuok Sagrada Familia, mauusab ang among panlalaban. Si San Jose nga namati sa mensahe sa anghel, mauusab ang among panig-ingnan. Si San Jose nga miamuma sa bugtong anak sa Amahan, mausab ang among kapanaminan sa pagpangalagad. Si San Jose nga nanalipod kang Berhen Maria,
manalipud usab kanamo ug sa siyudad sa Butuan. Ilabi na niining panahon sa kalisod, kalaay, kahadlok ug kawalay kasiguruhang tungod sa COVID-19. San Jose, panlabani kami. Alleluia, alleluia. O Senyor San Jose, tudloi kami nga magmasaligon sa among amahan nga anaas sa mga langit. San Jose, liguna ang mga bana, tatay, papa ug daddy. Hatagi ang among pamilya sa tanan kaayuhan nga among gikinahanglan. San Jose, panlabani kami. Alleluia, alleluia. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mipauli si Jesus sa Nazareth, uban kang Jose, ug kang Maria, ug nagmasinubtanon siya kanila. Kining tanan, gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing, ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman, ug gikahimut-an siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Pag-ampo. O Senyor San Jose, manlalaban sa Ginoong Hesus ug sa Berhen Maria, ikaw ang nanalipud sa tibuok Sagrada Familia sa Nazareth. Sa panahon sa kalipay ug kalisdanan, imo silang gilabanan. Diha sa imong kamatinud-anon, among malarawan ang kaniadtong giingon, kasaligan ang Ginoo. Ligunon kamo niya ug panalipdan gikan sa dautan. O Senyor San Jose, mitubo ang Diyos nung bata sa inyong panimalay sa Nazareth. Itugot nga ang mga bana, tatay, papa ug daddy makabaton sa tanan nga ilang gikinahanglan aron nga sila makahatag sa pagkaon, puloy-anan, edukasyon, pag-amuma, pagpangga, pagdisiplina, pagpasaylo ug paghigugma sa ilang mga anak ug pamilya. San Jose, panlabani kami. Alleluia, alleluia. Taliwala nining hulga sa COVID-19 ug human kami makalingkawas na niini, itugot nga ang among mga panimalay mahatagan sa tanan nga among gikinahanglan aron kami magpuyo sa kalipay ug kalinaw. San Jose, panlabani kami. Alleluia, alleluia. O Senyor San Jose, ama-ama sa Ginoo ug manunubos, ubani kami sa among pag-ingon. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa tanan katalagman, ang among pamilya ug ang tanan katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Alleluia, alleluia. Litanya ni San Jose. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Ama-ama sa pulong nga nagpakataw. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa pan sa kinabuhi. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa kahayag sa kalibutan. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa pultahan sa kaluwasan. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa punuan namong mga sanga. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa maayong magbalantay. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa dalan, kamatuuran ug kinabuhi. San Jose, panlabani kami. Ama-ama sa pagkabanhaw ug kinabuhi. San Jose, panlabani kami. Esposo sa babaeng ulay. San Jose, panlabani kami. Esposo sa bulahan sa tanang mga babae. San Jose, panlabani kami. Esposo sa mituo nga matuman ang mensahe kaniya. San Jose, panlabani kami. Esposo sa nagmalipayon sa Dios nga iyang manluluwas. San Jose, panlabani kami.
Ispuso nangamuyo alang sa gikasal sa Kana. San Jose, panlabani kami. Ispuso sa nagbarog sa tiilan sa krus ni Jesus. San Jose, panlabani kami. Ispuso sa naguban sa mga apostoles. San Jose, panlabani kami. Tao nga matarong. San Jose, panlabani kami. Anak ni Jacob. San Jose, panlabani kami. Kaliwat ni Hari David. San Jose, panlabani kami. Mi pangalan kang Jesus. San Jose, panlabani kami. Inilang panday sa Nazareth. San Jose, panlabani kami. Magbalantay sa Sagrada Familia. San Jose, panlabani kami. Nanalipod sa mga pamilya. San Jose, panlabani kami. Panig-ingnan sa mga bana ug mga amahan. San Jose, panlabani kami. Magbalantay sa mga asawa ug mga inahan. San Jose, panlabani kami. Patron sa mga mamumuo. San Jose, panlabani kami. Patron ug manlalaban sa tibuok simbahan. San Jose, panlabani kami. Patron sa mga himalatyon. San Jose, panlabani kami. Patron sa katedral sa Butuan. San Jose, panlabani kami. Patron sa tanan taga Butuan. San Jose, panlabani kami. Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Kristo, patalinghugi kami. Kristo, patalinghugi kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Gosos. Sa Diyos kang imalangga, sa himaya nga langit nun. Jose, imo kami panlabanan sa kinabuhi o sa kamatayon. Sa kinabuhi o sa kamatayon. Ang mga kasakit mo kalipay, ang ugayon na ginatahon. Sa panlaban mo nangayon, ang tanan ng mga tao, ang among kinahanglanon, bitugyan sa imong kamot. Ang among kinahanglanon, bitugyan sa imong kamot. Jose, imo kami panlabanan sa kinabuhi ug sa kamatayon. Sa kinabuhi ug sa kamatayon. Langit nung amahan, mibuot ikaw nga si Senyor San Jose, pahibaluon sa anghel pinaagi sa damgo, aron siya mga sawa sa inahan sa manunubos. Mipili ikaw nga ang panday sa Nazareth, mahimong ama-ama sa imong bugtong anak. Gisalig mo langit nung amahan, ngadto sa panalipod ni San Jose, ang batang Hesus, nga gihulga ni Herodes. Gihatagan mo si San Jose ug talagsaong pribilehiyo sa pagpangalan sa Diyos nung bata ug Jesus. Gidawat mo langitong amahan ang yano nga halad ni San Jose didto sa templo
ug gitugutan mo nga makaplagan usab niya si Jesus didto sa templo. Gitudluan o gipahinumduman mo si San Jose sa pag-ila nga ang Ginoong Hesus kinahanglan gayud nga magpuyo sa balay sa iyang langit nung amahan. Gigasahan mo si Senyor San Jose sa talagsaong pribilehiyo nga magmasinubtanon usab si Jesus ngadto kaniya. Giumol mo si Senyor San Jose aron nga ang iyang pagkapanday ang Ginoong Hesus magbalaan sa lihok ug magpanarbaho sa katawhan. Dawata langit nung amahan, nangamuyo kami kining among mga pag-ampo. Taliwala ni ining pandemiko ug sa among mga pagpadayon sa kinabuhi, human kami makakalingkawas sa COVID-19, itugot langit nung amahan nga magsudong kami kanunay kang San Jose kinsa nagpabiling maisugon, mapamalandungon, malaumon, hilom, ug malahutayon nga nagsunod sa imong kabubuton. Itugot nga ang mga bana, tatay, papa, daddy, ug among pamilya, ang tanang katawhan ug ang tibuok simbahan, lakip ang tanan tagabutuan. Mapanalipdan sa iyang pangaliyupo kanimo. Puna kaming tanan sa kalipay ug kalinaw. Hatagi kami sa among gikinahanglan. Iiway kami sa kalisod ug pag-antos. Pasalamaton unta kami kanunay, langit nung amahan sa tanan grasya, nga amo nang natagamtaman. Ingon man ang sa mga panalangin nga imo pang idugang paghatag kanamo sa tanang katawhan ug sa tanang tagabutuan. Sama kang San Jose, itugot nga kami magsunod kanimo sa panahon sa kalipay ug kasakit, diha sa kahilom o pagtuo nga hingpit. O Senyor San Jose, ama-ama sa Ginoo ug manunubos, ubani kami sa among pag-ingon. Ginoong Hesus, batok sa COVID-19 ug sa tanang katalagman, ang among pamilya ug ang tanan katawhan sa imong kaluoy panalipdan. Alleluia, alleluia. Katapusang panalangin. Panalangini kami langit nung amahan, panalangini ang tanan sakop sa katedral sa Butuan, panalangini ang among tibuok pamilya, among mga panginabuhian, among paningkamot nga tanan, ug tungod sa gahom mo, nga mipili kang Senyor San Jose, sa kinabuhi, sa kamatayon, ug sa maabot kami panalipdi. Ampingi. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo atong daigon, mga grasya atong naangkon, inaagi sa atong patron, madasigon ug may gahom. San Jose, o ikaw ang lagdon, sa katarong ikasulundon. Uligon ang among pagtuo, kami ang sa Ginoo. Ang Ginoo atong daigon, mga grasya atong naangkon, inaagi sa atong patron, madasigon ug may gahom. Inaagi sa atong patron, madasigon ug may gahom.
Maayong hapon kaninyong tanan. Kini nga live feed nga nagsumikad sa St. Joseph Cathedral, Butuan City, Philippines, gidalit kaninyo sa Butuan Local Government Unit, PIO, Nets TV Caraga, Phil Products Cable TV, Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Karong adlaw, mao ang katapusang misa novena alang sa pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga patron, Senior San Jose. Ang atong tema karon, San Jose, kahupayan sa mga nasakit ug nag-antos tungod sa COVID-19. Isip mga katawhan sa Dios, kita masaligon nga pinaagi sa panabang ni Senior San Jose, iyang agakon ang tanang nabudlayan tungod sa sakit nga COVID-19 paingon sa Ginoo. Ang atong Mass Presider karon, si Reverend Father Guy Pineda, ug ang maghatag sa homilya, si Reverend Father Alner Garrido. Puno sa kalipay ug pagsalig, manindog kita og atong awiton ang pasiunang awit. May guntang Ginoo, uban sa mga bagong awit, magkalipay na isipin, ang Ginoo na binigpig. May guntang Ginoo, uban sa mga instrumento, magkalipay na isayang, maulang adlaw, tutugan ng gitara, ipalalong na ang trompeta, ang Ginoo sa guna, pasalamatan ta, tutugan ng gitara, ipalalong na ang trompeta, salamat Ginoo, sa kayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoo nga sa Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, nagkatigom kita, kamo nga ana sa inyong panimalay sa pagsaulog nining katapusang adlaw sa novena alang sa atong patron San Jose. O karong adlaw sa duyo kita sa kalipay sa pagpasalamat sa grasya sa kinabuhi ni Rochelle Valencia ang nagsaulog siyang adlaw na tawhan karon. Aron maandam kita sa pagsaulog ng Santos nga Misa, maghinulso kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nakakumpisala ko sa Dios makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako yamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa angaing buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga mo Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluya ta kita sa Dios makagahon sa tanan ug sa iloon sa atong mga sala, dadoon tataniya ngadto sa kinabuhing dayon.
biyaya sa Dios didto sa langit. Kadaig sa iyang mga tao, ini sa yuta. Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos Ama at makagagang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, naganalig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag ng sasala, sa kalibutan kaluhingin kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan, dawata ang amo, pangamuyo, ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alam tunod, Jesucristo. Upat sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amaan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga nagbantay o pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang itugot nga ang imong simbahan mag-amping nini kanunay ug magdala nini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kinang gipangayo pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan ug midiretso sa Samotrasya ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia, kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlawng ipapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudeyo alang sa pag-ampo. Naglingkod kami og nakigsulti sa mga bayi nga nagtigom didto. Usa ni adto namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton og dagtong pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit, diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtotoo sa Ginoo. Ug wala gayod siya pabalibay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay
sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magpupuhat. Pasadia ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Paday ka sila sa iyang ngalan, diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila ug pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug tinuyugan niya ang mapaubsanon o kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadyang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban, ang espiritu sa kamatuoran, nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan, ug magsaksi siya mahitungod kanako. Ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo, aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo, kay wala man sila makaila sa Amahan, ni makaila kanako. Apang gisultihan ko kamo niini,
aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong kabii sa tanan. Niining katapusan nga misa sa nobena alang kang San Jose. Ang atong ebanghelyo naghisgot mahitungod kang Hesus, assuring His disciples that despite the difficulties of life and all the challenges that they will face, they have to remain steadfast because the Advocate will come to strengthen them. Muanhi ang manlalaban nga mao ang Espiritu ug ipadala ko siya ug gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo mawad-an o maluya sa inyong pagtuo. Focusing our reflection in these words of Jesus, words of assurance and also words of challenge to His disciples, dili siguro sayop kung mangutana ko sa inyo, kumusta na ta? How are we and how are you? Pila na kabulan ang nilabay and our lives has changed a lot. From restricting gatherings to the normalcy of wearing face mask or even getting used to the idea of curfew, checkpoints, and quarantine passes. Daghanay naglibog kay CQ, ECQ, MECQ, GCQ, barbecue, banana Q, kamuti Q, naunsa nakaha-Q. And yet, gani, bibo na unta ta karon kay bisperas naman sa piyesta. Kanang tanan na utro tungod sa pandemic. In fact, the future seems so uncertain kay until now wala pa'y tambal aning COVID. Ug wala ta masayod kanus ani mahuman. Karon pagyud ko kabalik din sa katedral nagmisa sa dugay ng mga bulan. Gani nagwali uban kang Father Guy sa atong misa. And yet we say we are doing everything to fight this virus. However, there are times that we feel so helpless and powerless in this battle. This crisis hits us so hard that we are slowly feeling and losing our self-confidence. Daghanay nakulbaan kung naapabay bugas kanon sa pipila sunod nga mga bulan. Salamat lang ta sa atong syudad nga mga gobyerno nga naghatag na sa mga panabang. Kanang makabalik pa bata sa atong mga trabaho. Makamisa pa maghatag kanang naatatanan. Makaluya usahay. We see people at their breaking points because of this situation. Ingon pas mga Tagalog, talagang nakakapanghina ng loob. There is this great temptation for us to lose heart and to lose our mind these days. Kahit gaano tayo kalakas, minsan napanghinaan tayo ng loob at nawawalan tayo ng kumpiyansa. This pandemic tests our confidence. That is why this evening, my dear brothers and sisters, Jesus reminds us nga dili unta kita mawad-an o maluya sa pagtuo. Kay naa kitay manlalaban, naa kitay mutabang, naa kitay tigpanalipod, naa kitay tiglig-on ang iyang espiritu. Sa unang pagbasa, si Lydia, usa ka negosyante, naminaw kang San Pablo ug ang Dios miabli sa iyang kasing-kasing aron modawat sa mensahe
o uban siyang pamilya, nidawat siya sa mensahe o nagpabunyag. Si San Pablo diha sa iyang mga sulat nagdescribe sa Espiritu Santo nga dunamis. Ingon pa sa Griego, sa in English, power. Kining dunamis mo ang root word sa pinulungang dynamic. Someone who is dynamic is animated, fully alive, energetic, and even inspired. Life these days is hard, but Jesus encourages us to remain animated, alive, energetic, dynamic, and inspired. Sa atong bunyag, the Lord has given us this divine potential power, this energy, this dynamism within us. For God does not only watch over us from a distance. God is not just with us to save us. God dwells in us. And this is our confidence. We don't rely on our own human capacity alone, but we believe that we can do all things through God who strengthens, empowers, and drives us to overcome all these difficulties. Ingon pa sa Philippians 4:13. We are confident not because we are powerful, but because God is powerful. The Holy Spirit propels us to courageously continue fighting. And ironically, a rock song captures it beautifully. Ang dami mong problema, nakuha mo pang ngumiti. Noypi ka nga astig. Ilang beses na akong muntikang mamatay o alam ko ang sekreto kung ba't nandito pat buhay. Sabi nila, may anting-anting ako, pero di nila alam na Diyos ang dahilan ko. These words echoes to us. Indeed, buo ang ating loob dahil may agimat ang ating mga dugo. Not just because we are Filipinos, not just because we are Noypi, but because we are Christians. Ang Diyos ang ating agimat. In the Eucharist, the priest greets, "The Lord be with you." And the people replied, "And also with you." But the New Translation said, "And with your spirit." With the Spirit of God within us, we are confident and unafraid. Dahil sa Diyos, nagkaroon tayo ng tibay ng loob at may malakas na kumpiyansa sa sarili. Og dili gayud kita basta-basta matumba. Og kung masukamod man kita, may katakos kitang mubarog. Kaya ang atong gisaligan, mao man ang Dios nga naghatag kanato niining igong kusog. Mao nga bisag lisod na ang Pilipino mo smile gihapon. Bisag way piyesta nga bungga ang Butuanon mo smile gihapon. Muingon gihapon ta kerera, fights pa, okay lang, kahinaa man siya. Thus with God who dwells in us, we are courageous to face our fears. We are calm amidst the raging storm. We are at peace in the middle of chaos. And we continue to be compassionate, merciful, kind, and generous to our fellow human beings in this time of pandemic when selfishness and self-preservation becomes an unavoidable option. Kini, tungod kay ang Dios, ania kanato. Finally, let us learn from San Jose, the patron of our diocese, who is empowered by the Spirit. It is not easy to be the husband of Mary. Wa pa sila naminyo, ni Boros na si Mama Mary, iya tanang bulagan, pero iya gihapong gipangasawa.
Dili sayon mahimong ama-ama sa anak sa Dios. Kay dili man gyud niya tinuod nga anak si Jesus. Apan Saint Joseph takes care of Jesus and raises Jesus as his own. Dili sayon ang mukagyo ngadto sa Ehipto sa pipila ka kilometro aron si Jesus ug si Maria ma-safety apan kini gibuhat ni San Jose. Dili sayon padak-on ang anak sa Ginoo apan uban kang Santa Maria si Jesus na padako ni San Jose diha sa pagpamanday. Taliwala niining tanang mga kalisod sa iyang kinabuhi, wala gayod mawad-i sa pagtuo o naluya sa pagtuo si San Jose. Si San Jose naminaw sa Dios o giniyahan sa Espiritu, hilom nga nagbuhat sa tanang gisugo kaniya sa Ginoo. Empowered by the Spirit, Saint Joseph endured all the difficulties in his life as husband of Mary and foster father of Jesus. Thus, we venerate him as saint and patron of our diocese. May the Lord find us standing firm in faith, holding on to hope, living our lives in love in this difficult time. And like Saint Joseph, bearing the power of God who dwells in us, the Holy Spirit, we will not fall. But with confidence we say, malalagpasan din natin ang pandemyang ito. Señor San Jose, bana ni Maria, ama-ama ni Jesus, ug tigpanalipod sa simbahan, igampo mo kami. Madyaw na piyesta, hungbutuan. God bless us. Ato karong ihalad ngadto sa Dios ang tanan natong mga panginahanglan ug sa matag pag-ampo mayon kita dungga kami o Dios sa gugma. Dungga kami, O Diyos, sa gugma. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, mamahimong hulagway sa pagkamaamumahon ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, sa gugma. Nga ang mga doktor, mga nurse, ug mga nag-atiman sa mga masakiton, magpabilin nga madasigon diha sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, sa gugma. Nga ang tanang komunidad magkahiusa sa pagsugpo niining makalilisang nga COVID-19, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, sa gugma. Nga ang atong mga igsuon nga nag-antos tungod sa COVID-19, makatagamtam na unta og kaayuhan sa ilang balatian, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, sa gugma. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa hingpit nga kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, O Diyos, sa gugma. Langit nung Amahan, buligi kami sa imong grasya, aron kami mapuno sa kadasig sa pag-alagad kanimo ug sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. At kami kanimo Ginoo, santos nga misa, santos nga sakripisyo, ang among kasing-kasing, ang among kinabuhi, ug ang mga kalipay ug
Mga igsoon pag-apo kamo, aron ang ako ug inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Ginoong sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sama nga samahanong gugma, gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak, nga gianak ni Maria nga Birhen, itugot usab nga magalagad kami sa imong mga alampuanan uban sa limpyo nga kasing-kasing. Kinang ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magagahom sa tanan, ang matarong gayod, nga magpasalamat mi kanimo kanunay sa tanang dapit. Ug nga kami pinagi sa angayng pagdaig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo sa among papangandam sa kapistahan ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Kristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duy kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santo, Santo, Santos, Diyos sa kagahungan, ug napuno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 sa kahitaas-taas. Pagkadaygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kahitaas-taas. Santos o ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu ar pagsantos ni mga gasa, ar mahimo kini ang kanamo nga lawas, ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug Panginoon kamong tanan gikan nini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulalang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo gihandong lamang, naghatag sa kalingon, among kalalo nini
Aro paghandom sa kamatayon, ug pagkabanhaw na si Kristo nagahalad mo kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat ni may kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang o malagad kanimo. Himuha nga kami mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco among Santo Papa, ni Cosme Damian among obispo, sa tanang mga obispo ug mga kaparian. Hinumdumi isa bang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon kami nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay mabanhaw diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose, nga iyang bana ug among patron sa diocese, ug sa tanan nga mga apostoles ug mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo kagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong ug itulo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw niining panahona. Anong tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layos tanan kasamok. Samtang nagapaabot kami mga laumon sa pagbalik sa Kristo, among manunubos.
Ginoong Jesucristo na ingka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatay kami sa kalinaw ining panahona. Ug hatay kami sa kalinaw kahiusa ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ato ipakita karon ang timaan sa atong paginigsunay. Maayong gabi. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panayhapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang nga mamaayo ako.
Mag-ampo kita. O Ginoo, panalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ang pingi nga maluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan nining altar. Ingon man ang imong mga gasa nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kinigipangahay pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa Oratio Imperata. Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan niining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doctors, mga nurses ug mga medtech nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong panggamhanan. Ilabi na ang mga frontliners, pulis, military, CDRRMO, Red Cross, LTTMO, health workers, salespersons, barangay tanod, LGU officials, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag o kusog. Nangaliyo po sab kami kanila nga nahiagom sa maong pandemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Antonio de Padua, Igampo mo kami. San Judas Tadeo, Igampo mo kami. San Francisco de Sales, Igampo mo kami. Santa Ana, Igampo mo kami. tanang mga santos sa langit. Igampo ninyo kami. Palihog manglingkod. Pasalamatan nato ang nangulo nining atong santos nga misa karon nga mao si Reverend Father Guy Pineda ug sa naghatag og humiliya si Reverend Father Alner Garrido. Ug usab ang Butuan Local Government Unit PIO, Nets TV Caraga, PhilProducts Cable TV Channels 3 and 6, Radio Mindanao Network, DXBC 693, IFM, Butuano News Portal, 95.1 Love Radio, Data Trend Computers, Soundcheck Professional Lights and Sound System, New Era Lights and Sound System, ug ang Father Saturnino Orius University. Daghang salamat. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaw sab kanimo. manalangin kaninyo ang Diyos, makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong misa, dadan yung kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Di akit ang tanan sa paglaing sa Ginoo, sa pagawid sa himaya, sa pagsimba kaniya, ug uban sa atong patron, sa
sa